presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama. Kiniga po ng inyong Kuya Joel Bense, kauban sa kong partner, Randy Tayad. Mangumusta ka ninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap ug Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama. Ang ato magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Glinda. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang ato magtatampo si Glinda. Kini akong problema bahin ni kaniadto nga naugkat og niresulta sa panaggihaay ug kun ngano ingon man gud ini ang mga panghitabo. Samtang nagtan-aw ko nila sa akong bana og sa iyang amigo nga nanganta. Ay, ge, larga bro. Tol ni mo mauhon. Sige, ge. Ito mo ge, larga. I'll never let you see rain. Okay na bro. Kanindot ba yan nilag life? Uy, kanta-kanta raman. Glenda! Oy! Nay! Dala ko, Nay! Ay, naunsa naman noon naaraman ko di ay kadiha. Timan na tong bana ni mo eh. Kaya na, mulakaw na. Trabaho na to. Mananay, uy, nagkaon naman to. Oh, lagi. Ayog ba eh. Ay, naon sa bayak ka na. Tiguang na taon na skanot na uy. Hindi namin still pugngan pa ni mo or apungan ni mo nga magkaon. Nagatakanta ramang ganito sila. Ay, pastilan, baya ni mo. Imo taon ng bana, oy. Muna'y nangita para kaon ninyo dire. Nay, nahibaw na siya, Nay. Pasag diin na lang lagi na siya. Uy, manawag naman na siya kung doon ay kinahanglano na ako. Dahil, Glenda. Oh, nanawag na. Nara gani, mao gani, di ba? Relax lang ka. Aday, ato na ko ha. Ipos lang ako atong lamisa. Ako na bahala ato, dong. Anay, aray na ko. Duty pa ko. Sige, amping. Uy, Glenda, inasad amping. Ay, hibaw na siya, Nay. Uy. Sige, aray na ko. Wayang pingay. Inahak ni ka, uy. Imo ng bana, uy. Ay, ulagi, uy. Dong, amping! Yes, Day! Uy, Hala. Nahug si Kanot sa hagdan. Awa, Nay. Nahug na lang noon sa hagdanan si Kanot. Pagkakidort. Oh, to ana mas Kanot. Matrabaho na to. Oh, Nay. Unya, okay na to. Wato maunsa pagkahog at to, basig na ugbok ang uad to. Mao nga okay ra, Nay. Okay naman siya. Nag-una man niyang Unsa ka ba eh? Naunsa pagkaoy pagtarong diha Glenda. Maoke na hinuuna nga ang umay nag-una pagkahog. Oh, lagi, Nay. Uy, okay ra to siya. Uy, lingkon man ako si Kanot. Kayo nag-una pang lawas sa to pagkahog. Aw, bali to. May gani kayo nag-unang, Askang libugan ako ni mo eh. May nanoonang nag-una ang Oh, lagi. Kay lingkon man tog, gahi. Magkay tog, tawhana. Sa ilang pamilya na, kada si Kanot may pinakagahig Kay suguon na siya siyang mama, dugay kay mulihok. Nga naman. Gahig mag Akidot. Noy Binsyo, pakuha akong shampoo ug sabon diya, Noy Bin. Excuse me! Nang Binsya di ay na. Pila ka buok. Usang shampoo, usang sabon para kaligo nang. Unya, apilin na lang sa sabon para sa laba. Noy ha. Usay ngay! Aw,
Noy naman, ay, nang bensya. Pila ka buok sabon para labada. Guwapa, hindi mo nang bensya. Uy, walang pagbabago, walang kakupas-kupas, ang ganda. Nalang ko katik-atike. Pila ka buok, oy. Kanang 5 kabuok ng bensya. Ay, laki sa nasa ka sa taxi nga ni Hunong sa tungod nilang... Lo? Huh? Si Saling man na. Siya na nang no. Ay, oo. Nauli na di. Ay, di ka man na siya sa Dubai. Managad pa ka na siya nato nang? O kinahanglan din mo tagad sa nako kay dako pa kini sa nakong utang. Ang sabi di ay mabayran na ka anak ng uy, kay gikan ko na sa Dubai. Si Saling, mao na akong BFF sa una, pero gumikan kay nagkabikil mi, murag walang kay kumuhatag og pagtagad kay basi din ako tagdun ba. Unya, Oh, Glenda, anak. Naunsa gug kagod. palasa na ko ronay uy. Ha? Naunsa day ka? Nay, Oh, naunsa ka, oy. Unsa nahitabo nimo? nastayad ko da sa may iskina, usok man gud ang uwan gud ganina pag uli nako. Napiskan man ko og lapok mo tong pagsunod nga naay ni Agi, nidali kog labang sa pikas, na slide na inuong ko. Makuha pa kaning mansa sa kong uniform, nay. Ay, ayaw na problema, ha? Ako na'y bahala, anak. Ha? Tima ni Glenda, dili tanang man sa lisod nga tangtangon. Basta doon na kay trusted partner sa paglaba. Awa nak. Tanawa na ng imong uniform. Wow, kaputi! Pumuputi-puti tapo niya. Kahumot. Giunsa rin mo, nay. Ingon bitaw ko nimo, basta surf powder akong gamit. Dali ra kayo. 2 minutos lang. Makita dayon nimo ang kaputi o instant bango pa yun. Barato pa o dako ang matipid. Di ay. Pirmi man dahil kung papalito ni mo og surf sa una, no? Mao nga ganahan kay ko aning surf cherry blossom powder. Bisan imong lulo, mausa na'y gamit kay epektibo yung kaayo. Ay, maugid kaayo, nay. Wais ka gihapon bisan sa mga simpleng butang. Ay, siyempre. Basta maghaong na ang Pasko, magtigom ko kog surf, aron sigurado kung andam ko sa bisan unsang mansa, o hugaw nga makuha sa bisan unsa nga selebrasyon, reunion o salo-salo. Naibaw ra ba ko nga paborito nimo ang spaghetti? Siguradong pumuputi-puti tap gihapon. Salamat, nay. Sige na. Kay basig kuan, maliit ka na. Pre! Uy! Ano na gina? Pre, dito pre. Ha? Asa man? Kuyo lang to. At to na pari undoy ay. Naipakal sito. Si pari binok ay. Pre, ready pre. Pre, unsa man? Kido na? Naipakal? Ano? Pre. Pakal sito pre. Ha? Masam ta mga to, ha? Iboga. Kasay mama, pre. Kamu ba? Libog yung ko si Paribinok niya siya. Naipakal niya. Kanusa mo ito mga to? Kamu yung daan ako. Naamulay mama mo, pre, good. Naay mama, ma? Nga. Kana ako mga tanak ko. Kanusa mga to? Tika. Basta mama, tika ito. Ay, ako yan ka, Paribinok. Daon sa mga kayo. Nagkuyog mo gawin ming paritakoy. Kaya namalit ni kahoy ba? May pagil mi silang pare undoy. Uy, patuta ko rubis ilaha kay birthday pare undoy. Mana pre? Iya kay Pasko man ron. Pwede rasan nga mamasko ta sila. Bitaw pre, kanot. Pamangaw. Bitaw. Saan si Pedro Luyo? Di makita na. Sige lang, siliptan ko ninyo. Mga tao tayo ubre dito. Maglingaw-lingaw sa tapri, oy. Bitaw. Naman sabi, magtagay ta dito. Yun, masi, paring undoy nga, hapiton ka. Atuon po na ako. Atuon na to. Sige. Sama pre, ha? Ag-ulan ka na mo karong gabi, ha? Ay, tesa. Ag-iun ka na mo. Ay, pang latahon. Gusto mo kuto-kuto. Maraming sa kong Linda. Iba ba to? Itong Incredible Hulk. Diba? Basta, mananghil ako. Kita mananghil. Ako natata to. Wala problema, pre. Sige. Dadalas Glinda, pre. Bito, pre. Malipay ito, pare, undoy kay daghan siyang mga bisita. Sige. Mau ba? Sige. Ako yung nun. Alahos lang namin dito. Kay mo apas lang mi dito, ha? Okay na?
Sige. Apas ito ha. Basi ka to ka, apas lahog ha. Sige, manututong sabot, pre, ha? Magkita ta dito sa ilang pare undoy. Ha? Okay, sige, pre. Asa, Tadong? Sa ilang pre-undoy, day. Yan, magugun lang paritakoy ba? Sila sa paribino, kay gisugo kuno sila pre-undoy nga. Pagi taon ko rin sa tuwa, kay pantuon, lagi kunta sila kay birthday pre-undoy. Nya Christmas party, bagyod. Mingo sa paribino, dadaon lang ko ka. Pag-usama ko dito? Party gani, double celebration mo na. Party Christmas o nya birthday Christmas. Parte lagi. Nya ikaw ra may pantuon. Ano danon man ko nimo? Imo lang jud kong pakauwawan dito. Nga wa mo ko imbitaha, ikaw ra may pantuon. Naulunsa ng taon ka taon. Wala ko na ulunsa. Dili ko mo adto kay maulaw ako. Ngano maulaw mga? Ang ikaw ra may pantuon. Wa mo ko ilabot. Ay, no, saan na magdayaw ta simpre package deal naman na basta magdayaw. Package mong kigol. Ay, kao, kina ako mukaon ko dito. Apil ka mo, inom ko dito, inom ka. Apil po ko. Ay, inom ay, aladay kami lang mga laki mag-inom dede. Nya mag-unsa ra man ko dito. Anal ka sa kong kilid. Di ba? Nangita ka dito kay istorya-istorya. Pero mga maritis-maritis ba? Asa brong pre-undoy. Sayangan? Asawa ba? Asawa. Pagtanong, Asawa, Australia. Uy, di Asawa, ba may suod na pre-undoy. iyang asa? Asawa ba? Asawa ba ang pre-undoy? May istorya-istorya. Ay, alam ko mo. Uy, pagkauwa lagi tayo. Ay, basta kuyog lang lagi ta. Basta, di ko mo kuyog. Ikaw ko. Sige. Magilis ko. Ato na ko. Ikaw lagi mo din eh. Kay... Uy. Ato na ta? Gilis mo lagi ka. Nakailaing lakaw? Ato, magkatas ilang pari-undoy. Uy, ka di ka mo ato. Unsa? Ganina, pero karon mo adto na lang. Sayang kay kubal sa lechon. Sawara ka? Ha? Sawara ka. Mao ka diha. Mukaon ko. Kaon ako dito. Sawara ka ba tayo? Lagi, ngiga no, mahabilin ko diri. Kaon ako inununan. Nga ikaw dito, lechon imong sudan. Alkansi ko. Okay. Ana, let's go! Pagkakidot! Ni kuya ko sa kumbana dito sa ilang pariundoy kay nahuna-huna na ako nga ako na lang ko sa mahabilin sa bay. Unya si kanot dito, sige kaog lechon, sige lala dito mainom. Mao nga mi kuyog na lang ko. Ug wa ko magdahom nga nagkita mi dito sa akong kontra nga BFF. Pre-pinok! Bisikoy! Oy! Oy, pre-pinok! Dali, pre! Dali, dali. May report na naglo. Pre! Ay, Glenda! Saling! Uy, kumusta naman ka? Kumusta na ka? Uy, niputi siya kag maayo ay. Migo pa ko? Niputi kag maayo. Ay, uy. Day! Glenn! Tudya lang mo diha, kaya rin Miss Perpinong Rim. Nga ulit sa akin labi kayo, ha? Uy, kumusta ka naman, Glenn? Uy. Dali, arit ang riri. Arit ang magsulti, dali. Hala, uy, dugayan na natong magkita, no? Bitaw. Mitambok lagi ka. Pero gwapa. Ako, may gwapa ko. Niputi ka. Ay, ako magipatasan akong ilong. Maudi ay, nitaas imong ilong. Medyo dako sa glungag imong ilong, no? Nagbugal-bugal ka na ako, Glenda? Ha? Di kan ba ako Dubai? Mao nga ayaw kong bugal-bugal, ha? Unsa? Unsa man, nakaminus ka na ako? Excuse me. Dili ko ingon ana nga pagkatao, no? Kamao kong murespeto basta ang tao nga ako gikasulti murespeto sad. Ug unsay buot mong ipasabot? Nga ako respeto? Ikaw ang way respeto nako kay imo kong gibugal-bugalan. Hilom diha, uy. Ikaw ra gyud una-una. Maong gitubayan talang ka. Kay ngano giunsa man te ka? Suma, unsay magisulti nako? Imo kong giingnan nga tambok. Hala, masuko. Unya ikaw, wa ka masuko. Nganong masuko magag-ingnon nga ni dako ang lungag sa imong ilong? Unsa man gusto nimo? Nitaas imong ilong unya ni gamay ang lungag. Iyo kong ingnaan, ha? Kay gikan di ako sa Dubai. Oy, wa ko'y labot, oy. Bisag gikan pa kas impyerno. Oy, ilong dia. Ha? Muro sa kag maka-afford aning akong ilong. Uy, suya lang ka. Kay nakapataas ko sa akong ilong. Wa ko masuya itaw. Pre, kano? Kausan mo ni Mari, pre. Naglalisim na ni sila. Gubidya, kaya naman na sila ganiha. Kadit, pre, kadit sa pre, muro, halis. Ako rin natuon, muro, galalis yung kanahan. Kadit, sab ka ni sila. Sige, mingaw na sila sa usa-usa, pre. Una lang bagong style, gano'n, sa pagdimamat ba? Dili, may paipakong na lang, oh. Mag-away ko,
Oy, wala ka sa kong kumingking, day. O, tinuod bitaw na. Sa kwarta, layo ra kay minimo. Pero hitsura na to, layo na sad kay kaoy. Kay lubot na ko now nimo. Animal ka? Oy, ay pag hinambog ka ng imong ilong, kay wadyo ko mahangol ng imong ilong. Unsa to? Ang imong ilong ni taas? O bitaw, ni taas ang katag. Nasuya lang lagi ka. Hindi ka ka-afford mo. Oy, sus! Manghambog ka, inutang naman sa nimo, nakaimpas lang ka, mao na, nanghambog ka. Uy, di ko parehas ni mo, oy. Nga mangutang kalimtan na lang. Sa kalimtan! Hoy, nagbayad ko stubo oy hanggaw. Ikaw nakalarga man tuod ka pero pulos inutang. Nya nakabayad na ka na imong gipangutangan. Unsa ka ha? Nakabayad ka. Day, nga diyo tagulog sa taon. Andi mo lang mo mag-away tao. Tanaw sa mga tao. Tan muli ka. Uwal mo. Kanang bagagnaong ay mo na nagpakauwaw dire. Oy, bitaw, tanawon ta. Imo kong gipakauwawan, ikihate ka. Kiha, hadlokon manoon Oh, tanimo. bitaw. Tinudunti ka, day. Imo kong gipakauwawan din, ikihate ka. Ha, ngano kong taong dili. Ihurot na ko akong kita sa Dubai. Mapriso ka lang buanga ka. Niyate na! Gitinuod gis animal, gikiha ko kay ako kuno siya gipakauwawan. Pero sa tudod anay no nabalaka ko kay wa makoy kwarta nga ikasukol. Unsaon ni nako uy, mapriso ko ini. Unsa man og kamo ang pasultihon? Glenda. Lord, thank you, Lord. Salamat sa tanan. Mama Mary, salamat sa papagampo. Bam, good morning, Bam. Ate Jijen, good morning. Good morning mga mama. Salamat kayo ha. Palit mo sa Don Pepe Tablia para taas ang energy. Happy Permi ang mga bata. Unya para sa mga dagko, Don Pepe Dark Chocolate. Palit mo sa Diamond Yema o BMS Special. Unya palit mo sa Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Okay, lami kaya na. Lami, palit yun mo, ha? Palit mo sa tanang mga akarang Don Pepe Tablia, mama. Kay paim na yung mga anak akarang Don Pepe Tablia. Pero ilang best kay painom sa ato ang mga bata niya. Paulitos Macaroni Crunch o Tasty Fish Cracker mo ato ang pa-snack nila. Paugumasod silang Diamond Yema Special o Obi Yema Special. Bisag asa sila mag-suri-suri nindot kay na ugong kay smooth kay na sa ato ang baba. Og sa tanan po tanang mga tao, happy gyud kay mo kun mo adto mo sa Happy Mart wan luna kulun tabunok og baktan. Mo na the best kay nato diha. Duna sa ras barato kay lang mga palito diha. Sa mga tao ni Kuya Nick Pipito, GR Pipito og hindi change sa Bromits PH. Tanawan niyo sa Facebook ang Bromits PH nya. Tawagan lang ilang number kung say gusto ninyong buhato nila. Unya sa mga tao po ni former Kapitan John Ramos na buhat si Miguel Puliar Fertilizer. Good morning, di Up. O sa tanang mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar o Sir Ricky Asnar, Sir Ryan Kalki, Ma'am Kasmer Araraw nga ang mga tao ilang mga bisita diya sa opisina ni Vice Mayor Choi Asnar ilang gipainom o kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix maunay nindot kay na natong imnon kay kondisyon kay atong lawas unya panington ta sa atong trabaho. Why trabaho nga di mahuman kung makainom ka sa ato ang Sed Panyawan Coffee Mix, ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Ati Pres? Okay, ang sender na ito karagad lawa. Ang Inday Glinda. Glenda. Ay, Inday Glinda, ati Pres, simpor naman kiniila taon. Aware man taon ni siya sa iyang katong BFF niya nga amiga kay sa iyang kontrarya kay niya ba? Talent nila, sige silang away karon. Sige silang kumidyahay. Wato kumidya, sinawayay gito ilahat ni Pres. Ito nga naabot nga. Kabrod ba gusto yang... Kabrod. O, gikan sa gawas man. Nya ngilingig naman kayo, gipausab ang lawong, gipausab ko sa. Ilong giputasan. Tasaan ni pa. O, basta gaway-away sila tungod ng mga sawi-sawi. At presantor nga nagubot agad sila, nagkinihaay. Nya ningon man to yang amiga nga ikihati ka ipapriso tika. Mao nang iyang problema ron kay wala ba siya kwarta taon nga ikasagubang anang kiha ron siya. Kuyawan sa tinuod ba? Gitinuod na yun kay gikiha naman. Mao na iyang problema ate Pres. Para nako nga dili man kay na. Ako kanang inaan ate Pres. Pasayloay lang bitaw. Madara man ay kuan ba? Istorya lang mo. Di ta mag-away man kay kuan. Namiga gud sila pero nag-awayay lang sila amot lang.
Anong inana na sila. Pero para nako, di, kaya nakaw anong, maulir natin, pres. Di na. Mauna. Dili na Di na, problema. ayaw na, di na, no, problema. Di lang. Alam sa kunya bukan og ilong nila. Alagay, tinood bitaw. Sakit-sakit sad, pero para nako, Di may pinasailuay na lang. pasilo kayo lang. Oh, na may kapitan, pangayon mo pasilo niya, matambag mo sa pari. Babot sa may mo, isulti niya ba? Ang ilang kaso ni Goliath kanang kuan gyud ba binabay gyud ba Binabay nga bitaw. kinaya o Ah. gani nahisgutan naman nila ang mga nangagi nga naka-abroad kunok tungod sa mga utang nabayaran ba ka ang utang kasi ako no bayad nga apel ang tubo murag na ana bitaw Lagi, binabay kayo. aduna ka kay mga paambit aning kabuntagon kun ari ka dire sa panultihon kapitulo 25 bersikulo 26 ang taong matarong nga mutugot lang sa buhaton sa taong dautan sama sa tubod nga hugaw usa at tabay nga gibutangag hilo. Kumulukso sa kapitulo 26 bersikulo 18 ngadto 19 gingon. Ang usa ka tawo nga magtinunto sa iyang isig kaingon ug unya moingon nga nagkomedya lamang siya nahisama sa usa ka buang-buang nga nagdula-dula sa makamatay nga hinaggiban. So, kani, inon ta po nga, og tuyuan, gyud. Kani niya kung gipamasa, pero dili ni mo tuyuan, murag na tuyo na magtukay, naisgutan naman gud ang nangagi. Tinood bitaw. Oh, murag nagdako na lang, sagtutong ingon nga pagpinisaylo ay lamok kay, naaro gud ingon nga, BFF, magamos una, kanang close friend gyud sa una. Oh, close friend sila ba, pero nahimo laging contract. Ako tarong mo basta kay gibidyuhan kong Pedro. Okay. Unya kanang singa ni Unya kanang untay naaman ko uban depende mo ko naaman ko uban Goliath kanang lita ni nga. Uy, Goliath, 25 na mo ta katuig wa magkita. Unya, panlita ni tambok. Pwede mo nimo ingnon nga kanang healthy kay kakaron no, nito mo kay ta problema. Imbis ingnon mo sang tambok, di ba? So madadara pa minahon Goliath, no? Ganyan nga, uy, kumusta ka ba? Naano ko sakit na cancer, uy, tagalan na lang ko. Mayroon ko, uy, di man maila, himsok magkatanawan. Murang, naayo na ka, uy, murang ingon na ana ba? Mga makapadasig ang itubag. Kaya nga nila, hukaw naman ko ng ilang mga kaagi. Pag pinasali, ay alam mo yung dahil, kay matod pa, ug ari ka dire sa pang Ginoo gyud nga panultihon Goliath. Moingon man dayon at Ginoong Hesus, pasayloa sila kay wala sila masabi. Pero niingon ba ang ebanghelyo ro nato ba? Niingon ba ang Ginoo nga dili tanang nagtawag nako Ginoo makasuod sa kingaran sa langit, di ba? Okay. Mao man ebanghelyo ron. Okay, kuan man Goliath kanang ingnon ta kitaon man na sa buhat dili kay sa sulti lang. Mao na nga ka mo pag pinasayloan lang mo. Ay sige away din na. Ikapoy na kayo, happy tarawag yung taon. Sige, ba? Kaya kanang, di abitay ka usa nga naglakaw ko dire sa May Jones Avenue Goliath. Gisinggitan ko. Gisinggitan ko niya. Nagkuyog mi ato si Charito, lakaw. Gikan may sa... Charito Abiliar? Gikan mi nag-record. Di mo record, ganun kuyog mo. Kuan pa man mo yun, di na pa man sa bumbu radyo kanina sa unahan. Nagkaroon. Abi na ko dito. Galak mi May Jones. Nailaking kasinggit-singgit. Ako gidool, eh. Ako gidool. Marika. Pili akong utang ni mo. Kay bayaran ta ka. Which is, wala dyan ko'y obligasyon niya. Kanang bugal-bugal pa lang. Kanang unsingan ni ang ako lang agi pala bayar ko ko pikas dungan gito sa ilo lang kana may sa mga ana ba nga murag. Ano kay no? Pili ako utang mo bayar ka pero sa loan. Nagsinggit-singgit. Ba mo tanon. Nagsinggit-singgit mong god. May man tong akong gikasugat gabi kay wa. Sakto to ya ma'am. Da palingos mo. Utang mo. Palingos sa press nga naman ka may man tong nidol ko gabi kay wala isinggit. Yun na. Ang kuwang mong 20 ho. Ako gina ato tas ba nagluto mo ko binig mo. Salamat po na dito naman nun. Kono ko ang Puzzle Tihon.